3 million pesos damnyos sa Kalayo atol sa sunog sa Santo Tomas, Davao del Norte. Atong sayron ang kumpleto ni Talye, katropang Bong Algabre. XFM Report. Iba na ba na nga mukabat gadto sa 3 milyones ka pesos ang kadaot sa kabtangan human masunog ang duha ka balay og mga negosyo sa Purok 6A, Federal 2, Barangay Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte, alas 2:30 sa hapon niadtong Hulyo City tuig 2026. Base sa report sa Santo Tomas Municipal Police Station, ang sunog unang mitumaw sa balay ni Romuel Cabizares Bitonio, 52 anyos, nga tag-iya usab sa bubong sa Rizal Store. Mikailap dayon ang kalayo ngadto sa iyang tindahan nga mikanit usab sa kasikbit nga balay og sa Kring-Kring Eatery nga gipadag-iyahan ni Sheila Bitonio Caspilo, 45 anyos. Pag-abot sa kapulisan sa nesguta nga lugar, padayon pa ang operasyon sa pagpalong sa kalayo nga gipangunahan sa Santo Tomas Bureau of Fire Protection ubos ni SFO3 Alestre Ray Brazil. Kauban ang fire investigator nga si FO1 May Pakira. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, gituuhang ang kalayo nagsugod sa usa ka kwarto sa balay ni Bitonio. Posible nga hinungdan mao ang electrical outlet nga naigo sa nagtulo nga tubig gikan sa aircon unit, hinungdan sa short circuit ug pagsilaob sa kalayo. Hinoon walay namatay o naangol sa maong insidente. Gideklarar sa Bureau of Fire Protection nga fire under control ug fire out ang sunog alas 2:50 sa hapon, mga 20 minutos sukad kini misilaob. Padayon pa karon ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection aron masuta ang tanang kahimtang nga may kalabutan sa maong sunog. Katropa, siguruhan nga baskog kanunay atong lawas, pagtumar og Sanson Vitamin C para immune system lagsik pirmi. Alang sa negosong Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Algabre, XFM News.